Sa makausap pa, maayong sayong kabuntagon kaninyong tanan. Sa tuig 1971, ang Congregation of Divine Worship sa Roma mitugot nga ang sugat sa ulogon sulod sa misa sa kaadlawon sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa pagbuhat niini dihay pipila ka mga problema nga nahiaguman. Una sa tanan, nahimatikdan walay koneksyon ang sugat ug ang misa sa kaadlawon. Ang sugat nagsaulog sa pagtagbo ni Maria ug ni Jesus, apan ang misa naghisgot sa pagtagbo ni Magdalena ug ni Jesus. Busa ang Episcopal Commission on Liturgy sa Catholic Bishop Conference of the Philippines kon CBCP naghikay og mga pagampo og mga pagbasa alang sa misa sa kaadlawon. Pinaagi niini gisulayan nato paghatag og importansya ang mahal nga birhen sa pagkabanhaw ni Jesus sama nga sa pagkatao dako gayud ang iyang papel. Sa unang pag-ampo, ang simbahan nagduyog sa kalipay ni Maria ug nangandoy nga makasalmot unta siya sa langitong bangkite nga giandam alang kaniya sa nabanhaw nga Ginoo. Sa prepasyo nagdaig ang simbahan sa Dios tungod sa gasa sa pagtuo ni Maria nga wala gayud mohunong paglaom o pagpaabot sa pagkabanhaw. Ang unang duha ka pagbasa ug ang salmo maura sa misa sa pagkabanhaw apan ang ebanghelyo giusab ngadto sa Lucas versikulo 11 tudling 27 o 28. Dinhi ang pagtuo ni Maria gidaig ni Jesus. Palihog manindog.
Magampo kita. O Diyos nga among amahan, magbubuhat sa tanan, karon mao ang adlaw sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini mao ang buntag kanusang nabanhaw nga Ginoo mipakita sa iyang mga tinunan. Naglipay kami uban kang Maria ang inahan sa imong anak, kay siya nga gipakatakos ni Maria pagsabak na banhaw na gayod. Itugot nga among kasaulogan karong adlaw, mahimuuntang pasiuna sa langit nung bangkiting ang gianda malang kanamo sa among Ginoo nga nabanhaw. Kini among gipangayo pinagis sa among Ginoo Jesucristo nga imong anak, nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios ang tud sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Diyos walay pinalabi. Nasayod kamo niadtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan, mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon, nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug giayo niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat dito sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya pinaagis sa paglansang kaniya dito sa cross. Apan nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanan nga mga tao, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami og nanginom uban kaniya, human siya mabanhaw. O gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay.
putlanan. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa ang iyang tuong kamot, iyang ibakyaw, ang iyang bukto nagaluwas kanato. Dili ako mahitong pawak sa dautan. Ang iyang himaya isang yaw ko. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Kay bulungan sa akong mga mata, mga buhat niya pagdaygonta. Magsadya kita ug maglipay. Kinutlo gikan sa sulat nga San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit, gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo, ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, ug inigpakita niya makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Human makasulti si Jesus nini, may usa ka babae nga mituaw taliwala sa pundok sa mga tao mingon kaniya. Mulahan ang babae nga mo'y nagsamak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mituwag, mulahan nun sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag natong tanan. Ug mayong Pasko sa pagkabanhaw kanatong tanan. Murag lisod-litukon kay binisaya. Matutpot no Father Dodong masayon-sayon kung atong ininglison. Happy Easter to each and every one of us. To each and every one of you. Mao kinang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita o maglipay. Mga igsuon ang ngayon lamang nga kita magsadya o maglipay. Kaya mao kinang adlaw nga gihatag kanato sa atong langit ng Amahan. Nga ang atong Ginoo mabanhaw. Aron matuman ang iyang misyon. Paglukat sa tao gikan sa sala o sa kamatayon. Malipayon ba kita karong adlaw? Atong kusgon pagtuwag kon malipayon ta. Malipayon ba kita? Ano na ko'y duty nga nabasahan maiton kini sa atong mga igsuon sa Eastern Rites. Nga ang ilang mga kalihukan sama nitong gihimo karon nagahandom sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, ila kining gituwag og laughter liturgy. Nganong laughter liturgy man? Tungod lagi kay angayan lamang nga kita magmalipayon, magkatawa, dili na maghilak. Kaya ang atong Ginoo nabanhaw naman. Og sibog kayo sa kaayo ang atong salmo naghiskot og nagaingon kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya og maglipay kita tungod kay nabanhaw na ang atong Ginoo. Laughter liturgy, walay matulog, walay magduka-duka, kundili ang matag usa kun mahimo magkatawa, mapahiyumon nga magsaulog nining maong kalihukan karon kay lagi nabanhaw na ang atong Ginoo. Ato kunong suwayan kung unsa kita kamalipayon, doon lang tayo duteng gamay lang, murag duwa-duwa ba lang apan atong ipadayag ang atong tinuod nga gibati. Panalitan mo isa ako sa kung duha ka kamot, labi na kung mo yun ko tanan, ang tanan mo yun mukatawa ta kay laughter liturgy man. Unya kon motudlo ako panalitan dirin dapita, mukatawa mo dia bantay lang asa ko motudlo ha, umuyon ko kamoy katawa dia unya mo ko tanan, ang tanan mo katawa. Ato kunong suwayan kung unsa kita ka bright mga igsuon. Maayong buntag kaninyong tanan. Hinay man. Atong kusgon aron mga mata katong atong mga tapad nga katulgon. Maayong buntag kanatong tanan. Malipayon ba ka mo? Kamo na dili. Wa naman lagi nito bags tunga. Bantayan ang gitudlo ha.
Malipayon ba kamo? Kamo malipayon? Katawa, dahil kay malipayon. Atong balikon na. Katawa. Laughter liturgy. Katawa sa kalipay. Maayong buntag kanatong tanan. Malipayon ba kamo? Malipayon ba kamo? Kamo malipayon? Kamo diha malipayon? Labing siguro kitang tanan malipayon kay lagi nabanhaw ang Ginoo. Atong ipaday atong kalipay pinagi sa pagkatawa, kitang tanan mga tawa. Murag kornisa. Apan baya tinuod nga angay kitang maglipay, angay kitang magsadya kay sa makausap pa atong gihandom ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Usa ka babay nga namatyan og anak. Usa ka inahan. Yang balang kasulatan nagaingon, inahan nga taga Nain. Namatyan siyang bugtong anak. Nakita sa Ginoo yang gibati ang tumang kasubo, ang tumang kasakit nga gibati nining inahan nga nawad-an sa iyang bugtong anak. Musa unsay iyang gibuhat, iyang gihatag pagbalik ngadto ni maong inahan ang iyang anak. Gibanhaw sa Ginoo ang bugtong anak nining maong inahan. Kung makaingon kita mga igsuon, dili na usab batukad ang kalipay nga gibati nining maong inahan, nga gihatag pagbalik sa Ginoo ang iyang nawala nga anak. Gihatag pagbalik sa Ginoo ang kinabuhi sa iyang bugtong anak lalaki. Nining atong pagsaulog karon sa Pasko, sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, o diha sa panagtagbo, panagsugat sa inahan o sa anak. Mga igsoon, dili kita makaingon o makaingon kita sa way pagduha-duha. Ang pagkadako sa kalipay nga gibati sa inahan, sa iyang pagkakita sa nabanhaw niyang anak. Nasayod ang Ginoo sa dakong kalipay nga gibati sa iyang inahan, sa iyang pagkakita nga nabanhaw ang iyang bugtong pinanggang anak. Dako kayo ang iyang kagul. Ngani kining maong kagul, sigurado sab kita og makaingon kita sa way pagduha-duha, gibati usab kini sa atong Ginoo kagul alang sa iyang inahan nga mawadag anak. Apan human sa tulo ka adlaw, kining maong kagul, kining maong kasakit, gipulihan og tumang kalipay, kalagi nabanhaw ang iyang bugtong anak. Dili lamang maigsoon si Maria ang nalipay karong adlaw. Dili lamang katong mga tao nga nakasaksi sa iyang kamatayon naghilak-alang kanang nalipay karong adlaw, kundili kung atong tan-awon ug ato gayong pamalandungan ang matag usa, kitang tanan nagmalipayon tungod kay nabanhaw na ang atong Ginoo. Bisan gani manok ni San Pedro malipayon kay nabanhaw na ang atong Ginoo. Usa ka butang atong pamalandungan, sawa pa ang atong Ginoo magpakamatay, iyang gibilin ang iyang inahan ngadto sa usa sa iyang mga tinun-an nga si Juan. Iyang gibilin kay lagi nasayod ang Ginoo kun usa kadako sa kasubo, kasakit nga gibati siyang inahan, may nalana makuha-kuhaan ang iyang mga kasakit o kagol tungod sa pagkawala sa iyang bugtong anak. Ingon sa naputol ang pagnaghiusa nining inahan o anak. Apan human sa tulo ka adlaw, kining maong panaghiusa tali sa inahan o anak
nabanhaw kay lagi ang atong Ginoo gibalik man ngadto kaniya human siyang kamatayon ang atong Ginoo gibalik man ngadto sa iyang inahan. Usa ka relasyon nga maingon nato naputol apan nabalik kini tungod kinabanhaw ang Ginoo. Ato kining gisgutan mga igsoon kay tinuray sa atong panahon karon dili kita makalimot nga pagkadaghang mga relasyon tali sa inahan o anak, tali sa mahan o anak, tali sa mga ginikanan o mga anak, tali sa mga igsuon nga nagkaguliyang walay tinuod nga pagsinamtanay, walay tinuod nga gugma, walay tinuod nga pagpinasayloay. Musa ngayon lamang mga igsoon kung ato kayong gibati kining tinuod nga kalipay, ato sab nga buhaton gayud kining maong relasyon tali sa pamilya, tali sa matag usa nga sakop sa pamilya, atong himon kanang adunay kabanhawan, bag-ong pamilya, bag-ong relasyon, tali sa mga ginikanan mga anak, tali sa mga igsuon diha sa pamilya, tali sa inahan o anak, amahan o anak, tali sa matag-usag sakop sa pamilya o sa dakong katilingban ingon sa unta nini ang matabo. Pinagi sa patong pagdumot sa usag-usa, pinagi sa itong way pagpasaylo sa usag-usa, pinagi sa itong way pagpakitag maayong pagtagal sa usag-usa, kining kayusahan sa pamilya ingon sa nabungkag apan ato tayong paningkamutan nga pinagi sa pagkabanhaw sa atong Ginoo mabanhaw kining maong relasyon tali diha sa pamilya, tali sa matag usa nga sakop sa pamilya. Mga igsuon, humana ang kasakit, humana ang kamatayon, mipuli ang kilipay, mipuli ang pagkabanhaw. Musa ang ngayon lamang usab nga mao kini ang buhaton sa matag usa nga sa pamilya, sakop sa atong katilingban. Kadtong mga bingil-bingil unta kalimta na, kadtong mga away-away unta biyaan na, nabanhaw ang Ginoo ug ang ngayon lamang usab dayang atong banhawon ang relasyon sa matag usa diha sa atong pamilya o diha sa atong katilingban. Di ba ingon sa wa kita makasaulog sa usa ka tinuod ug maayong pagkabanhaw sa atong Ginoo kun hangtod karon aduna pay usag-usa ilabi na sa pamilya nga wala makapasaylo niadtong mga sakop sa pamilya ra usab nga tingali nakahatag nilang problema, nakahatag nilang kasakit. Atong hinumdum mga igsoon samtang ang Ginoo nagbitay dito sa krus unsa may mga pulong yang gilitok pasayloa sila amahan pasayloa sila kaya wala sila masayod sa ilang gibuhat. Tinuod bang wa masayod kining mga tao nga nagpatay kaniya sa ilang gibuhat? Nasayod sila. Apan ingon hindi ka mapasayloon gayud ang Ginoo, iyang giisip nga ingon sa wa masayod ang mga tao nga naghimo, ang mga tao nga nagpasakit ug nagpatay kaniya, kaya lagi ingon siya nini ka mapasayloon. Usa ngayon lamang diya mga igsuon kung siya nakahimos pagpasaylo sa mga taong nakasala kaniya, ita usab makahimo sa pagpasaylo na itong mga tao nga nakapasakit ikanato. Mag-uhon ka ng relasyon tali sa usag-usa mga sakop diha sa pamilya, relasyon tali samahan o sa anak, inahan anak, igsuon, silingan, kaya lagi mas makahuluganon ang atong pagsaulog sa pagkabanhaw sa Ginoo kung ang ato sab nga relasyon tali sa usag-usa diha sa atong katilingban, atong pagabag-uhon ug atong pagbanhawon. Sa makausa pa ako mingon malipayong Pasko sa pagkabanhaw kanatong tanan.
palihog manindog. Atong ipadayag karon ng atong pagtuo. Kitang tanan, nagato kami sa ka Dios ang Amahan magagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanan mga makita ug dili makita. Nagato kami sa ka Ginoo sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuikan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Iyanak tilibinuhat usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod ka natong mga tao, alang sa atong kaluwasan, may kanaog sa ikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, na imo sa nga may lawas, gikan ni Maria nga unay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay o gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo samahan. O balik siya nga maymayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. O ang iyang gingarian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo ang Ginoo kag maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak. Dungan sa mahanog sa anak, gisimba sa gihimaya, ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katoliko apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabuniyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Ipadagat nato karon ng atong mga panginahanglan ngadto sa Dios ang atong Amahan. Magsadya kita kay mahimayaong nagpadaogon si Kristo batok sa kamatayon. Busa moingon kita, nabanhawng Ginoo patalinghugi kami. Nabanhaw nga Ginoo patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa Francisco nga sama kang San Pedro, magpadayon siya sa pagpangulo sa simbahan diha sa pagsaksi sa malipayong kamatuoran sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw ang Ginoo patalinghugi kami. Alang sa tanan nga nagtahan sa tibuok niyang kinabuhi ngadto sa Dios, nga sa kanunay pangitaon nila ang mga butang nga atoa sa langit ug sa ingon na mahimo silang mga saksi ni Kristo dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw ang Ginoo patalinghugi kami. Alang kanila nga sa dili makiangayong paagi nahikawan sa ilang kagawasan nga ang misteryo sa pagkabanhaw ni Kristo magbag-o sa ilang gilauman nga kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw ang Ginoo patalinghugi kami. Alang kanato ang banay sa Dios nga nagapundo karon dinhi diha sa kalipay sa pagkabanhaw, nga magsaksi kita sa nabanhawng Kristo ug magmatuod niini diha sa atong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw ang Ginoo patalinghugi kami. Alang kanilang nangamatay na, nga mabanhaw na sila ngadto sa walay katapusang kinabuhi uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw ang Ginoo patalinghugi kami. Pagagaw mga Amahan, ang imong hinigog mga anak, nabanhaw gikan sa mga patay, sumala sa iyang gisaad kanamo. Sa kalinaw sa kalipay, among ibayaw karon nga na kanimo ang among mga pag-ampo, pinagi sa samang Ginoo nga nabanhaw, nga nagapuyog nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron Palihog atong manindog. sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Tumatol na ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdahig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslan nano sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ang gahom sa Espiritu Santo nga nagbalaan kang Maria, ang inahan sa imong anak, magsantos untaning mga gasa sa Pasko sa pagkabanhaw, nga among gihalad ning altar, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Apan labi na gayud ning gabi ning adlaw nga may mayaon kanu sa si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya nga mong kamatayon. Ug sa pagkabanhaw giuli niya nga mong kinabuhi. Tungod niini uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usabang mga anghel sa kalangitan, niduyog pagawit sa himno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pagingon. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa nang kasantos ipadalangin mong espiritu ron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit sa kaugalingon mikuha siya ug pan mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nining adto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nining adto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron sa paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug molagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Inomdom may Ginoo ang imo sibahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Kutyan Presente among Obispo o sa mga kaparian. Hinamdamiyo sa mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Kada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, imo kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga dahi kuno amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo, imong anak. Inaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Nanghayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa tanan daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo niyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton na tayo kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, ato karong ipakita ang timaan sa atong panaginigsuunay. Panagdait manaa kaninyo. Happy Easter everyone. Kini mao si Kristo ang nabanhaw nga Ginoo, bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyahang bangkete. Ay makalawat kanimo apan ipambulong lamang mamaayo.
Palihog manindog. Magampo kita, Ginoo, kining sakramento magligonon ta sa pagtuo sa among kasing-kasing ang anak ni Maria sa Jesucristo nga among gisangyaw nga tinuod Dios ug tinuod tao. Magdalaon ta kanamo sa kinabuhing dayon, pinaagi sa makaluwas nga gahom sa iyang pagkabanhaw, kay siya ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Palihog manglingkod. Diyo tayong pahibalo, gipahibalo ang mga taga-lay ministers sa pagtanaw diri sa sakristiya sa inyong mga schedule sa bulan sa Abril. Sa ngalan sa mga pari nato sa Hagna, ako mo timbaya kaninyong tanan, Happy Easter. Atong pakpakan ang nabanhawng Ginoo. Mga igsuon, sa sulod sa Kwaresma, daghan kay tag mga gipang trabaho, daghan tag mga aktibidades, unya daghan yung mga tao nga na-involve aning tanan. Mao nga ako mutuno lang sa akong pagpasalamat sa tanan mga hagnaanon nga miduyog sa atong makalihukan. Tungod kay ang atong Kwaresma ug ang atong Semana Santa, ang adlaw sa pagkabanhaw nahimong makahuluganon para kanatong tanan tungod sa inyong presensya o panabang. So siguro atong pakpakan ang tanan. Sa special nga paagi ako lang i-mention mga igsuon, hinoon ato silang usahon sa pagpakpak, no? Pero ako lang i-mention ang atong mga kaparian nga mitabang ilabi na gyud sa pagpakumpisal kay dili makuan ang ilaha pong paghatag sa kaugalingon, paghatag sa sakramento sa kumpisal. Ang atong mga kaparian atong pasalamatan unya ang atong mga lay ministers, no, nga hanay kayo ang ilahang pagtabang, ang atong mga mamumulong sa City Palabras, no, salamat kay kanila. Ang atong mga lay minister nga naghatag og kinabuhi sa atong pagbasa sa pasyon, ang atong mga altar servers, ang atong mga choir sa Hagna, no, nga nindot kaayo ang ilahang paghatag sa mga awit. Unya ang atong kapunungan sa Josephinians, no, nga mo'y nagpahiluna gyud sa mga decorations sa simbahan, paglimpyo inana. Apila mga church decorators, no, nga wala mahisakop sa mga kapunungan pero naghatag sila ang kaugalingon, pagtabang ang mga katikista sa ilang pagpanglimpyo, ang atong taga Mother Butlers, ang taga San Jose, no, ang kapunungan sa San Jose nga mao'y namanday, nagpahiluna sa tanan. Ana, nindot kayo ang ilahang presensya. Ang taga San Pedro Kalungsod, ang atong mga angheles, no, ni adinhi karon nangatulog na sila. Ang uban nagchika-chika, no? Pero ang atong mga angheles, uban ni Norma ug ni Maret nga mao'y nangulog kanila, ang atong mga Lourdesians nga mao'y nagpahiluna usab niini, ang mga religious groups nga nagpahiluna sa atong mga istasyon sa krus matag Biyernes, ang mga pamilya ug mga kapunungang relihiyoso nga nag-andam sa atong mga imahin nga atong gigamit sa Semana Santa, ang mga apostoles, no, ang mga sponsors nga nagpakaon sa mga apostoles, no, nga wala sila mangluspad sa ilang pagbiyahe kay kanunay silang busog, ang mga guardians, ang tribo di Goyo nga nang limpyo sa kadalanan padulong sa Ilihan Hill. Unya ang radyo natin, ang DYJP o ang San Miguel Cable nga nagsibya kanunay sa atong mga kalihukan live. Sa tanan-tanan, ang uban akong ma-mention, pasensya na, hingalimtanon po ning magkatigulang na ta. Pero sa tanan, salamat kayo atong pakpakan ang tanan. Mga igsuon, atong nahibiling schedule, ang atong sunod nga misa, karong adlaw, wala na'y alas 6, palihog pa'y baluan ninyo ang mga silingan. Ang sunod nga misa, alas 8 na sa buntag, napod tayo alas 10 dito sa PPA, unya napagid tayo laing misa pagka alas 5 sa hapon, dinhi sa atong dakong simbahan. Unya, ayaw mo kalimot mga igsuon, ang atong nobinaryo ni San Pedro Kalungsod, nagpadayon matag hapon.
Unya sa Abril 1 alas 4:30 Biesperas kana sa iyang kapistahan natay misa dire unya sundan sa procession. Unya Abril 2 ang iyang piyesta mismo mangadto kita sa iyahang shrine sa Malbog. Ato ta magmisa dito alas 4 sa hapon. Unya ako lang hangyoon ang taga Malbog na amatingay taga Malbog dinhi palihog ang inyong kapunungan sa kapilya ug sa barangay. Palihog limpyuhin ninyo gamay ang maong lugar andam sa atong pagsaulog sa piyesta didto, no? Unya mga igsuon alang sa mga opisyalis sa mga kapilyas kabariuhan nining bulan sa Abril, hinay-hinay palihog ipahiluna dinyo daan ang schedule sa inyong mga piyesta sa bulan sa Mayo para ato nang ma-arrange ang mga schedule kay daghan ra ba kayo mga kapistahan. So palihog mga igsuon atong ipahiluna daan kini. Unya sa katapusan ako mag-aagni ninyo nga kabalo naman tingani gyud mo sa atong gipasiugdahan dinhi sa Hagna, ang Hagna Movement for Good Governance, ang JAMGO ato ning gibuhat mga igsuon aron nga matabangan nato ang atong lungsod na makahimo tag limpyo og nindot nga piniliay. Mao nga karong umaabot Abril 1 ug mapuhon, no? Adlaw nga Lunes aduna kita himuon nga motorcade dinhi sa lungsod sa Hagna, ang JAMGO uban kaninyo ug tanang mga hagnaanon nga adunay kasing-kasing nga maayo ug andam nga mo tabang para sa kayuhan sa atong lungsod. Gidapit mo namong tanan alas 8 sa buntag magtapok ta ug mapuhon diya sa plaza. Unya pagka alas 9 naman tay short program lang ana. Unya pagka alas 9 mo biyahe ang mag-motorcade, no? Na ipadulong sa boundary sa Kanuba, napoy padulong sa boundary sa Alihawan. Unya napoy laing grupo nga manukad tuwa na sa Mayana, ang parokya sa Lunoy maghinay-hinay pud sila biyahe padulong diri sa atua. So mag-abot dinhi mo converge between 9:30 to 10 in the morning. So gidapit mong tanan nga mga igsuon nga adunay kasing-kasing nga maayo gyud. Apil ta niining maong kalihukan kay para ni sa atong kaayuhan, awareness sa atong katawhan, ilabi na gyud sa wala kadungog sa maayong balita o sa atong mga kabataan nga sa gagmay pa sila mahulma na ang ilang konsensya nga maayo para sa kaayuhan sa atong lungsod. Kunya nami gamay ipakita ninyo nga mubo la kayo nga video clip ato ning tan-awon, ga-hire mig mga taga-Gowin Bulilit, no? Tikakita naman tayong mostibya ng mga artista ha, amog yung gi-hire para nga magpakita nato og maayo nga panig-ingnan. Ato ning tan-awon, akong hangyoon ang mga pari pod, mga tumisilong kay mo tan-aw ta, no? Buntag! Buntag! Uy, maayo buntag! Sulod mo diri, sir. Pasensya na ka mo sa among balay. Ayaw problema na. Niari mi diri para mangumpanya para sa maabot nga eleksyon. Way problema na. Butang jud ka na ho pagka-mayor. Para mas ganahan ka, nakihatag nga gamay nga pangalipay alang kanimo. Dili maayo ang pagpalit og boto. Sama kini sa pagbaligya sa atong dignidad ug pagkatao. Ang kwartang madawat sa katawhan lumalapay lamang. O ang tinuoray nga serbisyo masayang lang. Ato bang ipadayon ang daotan nga binuhatan? Dili! It's time for a change. Maunang musporta jud ako sa JAMGO. Usa ka kalihukan para sa maayong panggobyerno. Para sa atong pinalanggang nga lungsod sa Hagna. Para sa kabaguhan. Ayaw ka mo kabalit og boto. Ayaw kami palita. Vote buying is a crime. No to vote buying. One moment, better moment. Go, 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 JAMGO!
Gowin Bulilit Hagna Edition. Atos lang pakpakan mga igsoon. Ang producer, director ato, si Russell Ilaba, ato siyang pakpakan. Unya mga igsoon, nalipay man mong nagtanaw, makahinaot ko nga natandog inyong kasing-kasing. Nindot kayo nga ang mga bata na noon, mo'y magtudlo nato, no? Kita mga dagko, tudloan ta sa atong mga anak. Okay ra mo, anak? Okay. Oy, okay ra ba mo? Da, maulaw lagi mo. Kaya kita naman ng dagko, may gitudloas mga bata, no? Mga igsoon, mauna among pagdasig ninyo, napamilaing gamon nga ingon ana, kay mas epektibo ang mga bata nga magtudlo sa mga tigulang. So muna na itong pausuhon ron, mga gagmay na itong patudloon sa mga tigulang. Ato pa nang himuan lain, Russell, ha? 50 ka buok dong, magdungag pagkagamag inana dong. Unya, mga igsoon ay kalimot, ug mapuhon, alas 8 sa buntag, ana sa atong plaza, ang Jamgo nga kanang motorcade magsugod. Unya, kanang dili lang ko magdugay, pero na lang ko ipahibalupod nga sa sunod, karong umaabot nga Sabado, kung saan ang pizza, ha? Abril 6, karong umaabot Sabado, na ami gamon na pod nga laing balay para sa atong igsuon nga nagkalisod dito sa Barangay Kantuyok. Sama sa naandan, maghangyo mig mga volunteers, kanang mga panday, kanang kamao nga magtrabaho o kugihan mo trabaho, nga muhatag sa kaugalingon nga mutabang alang nining maong kalihukan. Palihog, paybaw ami nga reskumbento, kay para ma-estimate na mo ang ato unyang sakyan padulong dito sa Barangay Kantuyok, no? So dagang salamat mga igsuon, manindog kita karon alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Natapos na ang misa, daduntang kalinaw ni Kristo. Alleluia, Alleluia.